Amo na ako kining iyang agbason diri perteng bagaan. Agbas agbas kapoy agbas. Amo na ako nga. Baga kining agbason niya diri. Kuya agbas niya. Murag tarong sweldo ang kusog kay manugo. Tawana lang. Ngita tayo siya laing trabahante dahil di kita may pa. Kapoy kay Nganong sige man kag bayad ganina ra man ti kag ikuan diha. Wa pa kay agi oh, sige ra kag bayad ba. Magbas na kay ko no. Sige ra kag bayad. Magbas na kay ko. Agbas diha. Magbas na ko tanawa. Wala ko nagkuan nimo ba? Sige kag presintar nga mo agbas kanya, sige ra kag bayad. Patyon ni. Tanawa na imo. Wow, ako kay agbasan nimo. Ikaw may nangitag trabaho. Patyon ni oras. Kusog kay ka manugo. Teka Ikaw may na. nangitag trabaho. Alangan dito ka taga trabaho. Di man po ka motarong og kuan pod. Tarong kuan, tarong tarong ako ha. Kay ka naghatod og painit gani ha. Alas 10. Nagsabot ta nga way libre ba? Ha? Nagsabot ta nga way libre. Nagaraw nimo nga. Giwi. Asa man tong pasalig nimong duha mo kabuok, ha? Kabuok. Di siya gusto kay buwan kay ka di ka mo ata ganing painit kapuya. Gani haram kita ginagmos dire. Di ba ana ka nga duha mo kabuok? Kapoy ba dagko kay nimo. Basuno. Nganong giputol man na nimo, ha? Gihago-hago ko nagtanom sa una kay para na pang balay sa imo nang giputol? Ha? Usaon na lang ni. Nganong giputol nimo na, ha? Ha? Sagbot man na. Sagbot. Oh, di-break ko na usaon na lang ni, ha? Mayo giugbok ko ni mutubo pa na, ha? Bahala ka na. Mutubo pa na. Basta hagbot na, sagbasong na. Usaon na lang ni. Layo kay ko gikuha ang similya ani nga imo rang giputol. Ay, Kabalo mo atod og painit si kag yaw-yaw sa pagpanugo. Mandar. Bantay ka ha. Di ta kasunduan kung di nimo makita ni imong agi media hektarya. Dapat media hektarya makuha na nimo ning agihan eh. Saan ako pag ani basta. Wa kay di mo babalik dito sa aling sa Ay ay siya kay. Na discourage siya si Muha kay. Grabe ka ka. Kuan. Asa mas kingking? Ha? King nga. Amot lang atong kuan ito kay grabe nakadungog ko si Muha basta kusugan ni manugo. Hindi ko kawot ha. Inibalik na ko diri bantay bitaw wa pa mo'y agi. Agi bitaw. Bantay Tawag lang ko ka. na, tawag ko ng basong diya oh. Bantay lang ka ha. Ay kung sige tubag-tubag ba? Ha? Tubag-tubag na ko ha. Tanggaw gutom naman kay ko, wa man kay ka libre Hagbas diha. Gipahagbas ni ka? Ikaw mismo nangitag trabaho. Ha? Eh, sus nimo. Bisa may ganahan wag bas diri nga, wa tay kaon. Kaya ingante ka nga nagkaon na baka ika. Oh, nangita ko trabaho ron boss. Nangita ko trabaho. Bantay ka kaon diri. Ano saan ako magkuhan nga, di ba ka matod? Na maulam punta. Bantay lang ka ha. Imong gi-promise ako nga duha mo mga hagbas diri. Nganong ikaw ra isa? Unsa man bunguton nimo? Mga ka sa kuang sweldo nga double pay, ha? Kaya ako nimo. Wala. Tay lang yun ka na ako. Trabaho niya. Trabaho. Tay kag mao man ko di ka mo sildo ha. Trabaho kay di ano. Tay. Apoy biya kay. Ay mo tubag-tubag pa jud ka. Mahagbas kay ka ana oh. Sa kay mong gihagbasan. Basta na. Ana, nya. Ana. Ana, ana. Mahagbas ka ba kanang formal ba? Kanang trabaho ba? Ako anad ko aning trabaho ah. Ikaw dapat matuto ka. Maikog ka sa ako ah. Dapat maikog ka sa ako ah. Ana ba oh? Ana. Kabalo. Oh. Ana ba? Maiko lay. Ah, Perminti ka ati ba? Ikay. Ana. Ana. kabalo man day ka mangagbas, wala ta ka Putol nang na kahoy. Wala ta ka nangitag kuan og kabalo ka mangagbas di ay. Nangita kay kog alalay kay busy ko. Unsa man? Abi abi. Magpas ka dili. Ana oh. Alam ko na kinahanglan kwarta, di ka. Ana, ana. Ana. Oh, kita na agi. Eh, Yun na naon pagagbas. Ana. Kay na nabuok. Oh, pwede midlo akong agi. Malagi na nabuok. Abi abi. Balik dito, dito pagsugod. Dito pagsugod. Bakaw na dito kasi kag mandar. Dito pagsugod ba niya? Yuko lagi ko ron. Hawa na na dito kasi kag mandar. Dito, dito. Tagadahan mo. Trabaho ani. Bantay kay nagbalik na ko ha. Bantay lang yug ka. Wala ko nang ilaga kuan tuman. Bantay lang ka. Bata niyo. Pagkaayo na mga takbo. Kinahan mo agbas ani wa tay kaon eh bay amo. Hey, sama ka pre. Patay ka, pre. Ganiha ra to nagita sa imo ato. Kasab-an ako pasingitan ato kay wa ka ni tambong. Kasab-an noon ko diri wa ka ni tambong. Tala. Busy kay ko ba? Ah, mabuto ron, sab-an gyud ka ato gyud. Ako pa yung pasingilan nga. Paon na ako imong sweldo, mukuha daw ko. Duha daw ka sweldo akong paon. Busy kay ko balay oy. Ako ka Patay ka ato mo abot lagi to ron ah. Lagot kay, pre. Eh, ang ulo ato. Mura man to muka. Pag ato na, pre. Bebe, ako sa ipuli be, naka-promise ba kong brother nga ako'y mupuli ra sa kagbas. Pre, kuan mo, lakaw sa ako kay basig balik to ron. Ako na po'y dakulan sa kalagot ato. Sige ra tag kapasangin lang. Sa paning aging gibata ang kinakaan manig manok. Perte ng bataan oy. Ay. Hoy! Asa si Gibhard? Yuli! Suko kay simuha. Ano ikaw na minagagbas diri? Di ba kaming duha ng kuan? Di ba po? Nganong karon pa man ka? Busy kay ko sa balay ba? Nagpromise ba ka nga kamong duha dahil mo kuan niya karon ra ka? Tan-awa ning agi ninyo oh, murarag kuan kadako. Bago ra ko naghagbas di ba? Di ba to kinakaang manok? Human na to ni ka sa advance ako ah. Sige kag trabaho diri imong sweldo naa sa iyaha. Ha? Unsa? Ang sweldo nako na siya ha? Naa siya iyan ang gikas sa advance daan. Kay ngano ana siya nagsabot mo nga puli-puli mo ani diri pero inyong agi ba o dili jud kabayran sa akong 2,000 nga gihatag nga CA sa inyo ha. Anak ko niya ba mobalik ra ko kay manghugas kog plato. Naa pa ni akong mga kahoy diring giprek, gipanghagbas ni Gibhan. Pila ka tuig ko nagprek ani. Layo kay ni gikuhaan akong similya pero iya lang giputol oh. Tanawa, yang giputol. Basig putlo nang nimo nang lubi nako diha. Kanang guman akong gitanom diha. Basig imo po nang danginuton akong saging diha. Makatilaw na yug kang ako. Bantay kay nigbalik na ako, wa pa na nimo na human ha. Bantay na yug ka nako. Sao pagkadali ang epertim ning habulan ning sunda nga ni? Epertim ning buwan. Ay, mga akag og sunda nga bangag. Eh, kaya ni, bait sa ko atong bairan. 5 minutes later. Oh, Sa man pod. wa pa nimo ni nahuman? Perting habulan ni ba? Nagsige naman kag binaid ka patay kag oras mura po kag sige Bart ba. Unsa po ni sunda nimo nga perting habula? Ako wala kay Gibhard man na. Ano kini po nimo gipagamit? Tanawan niyo agi oh. 2,000 ang gisiin ni Gibhard niya maura ninyong agi. Hala pauli, pauli, pauli. Ayaw paabutan nga papuno ko pauli. Ha? Run. Ayaw paabutan nga papuno ko. Ha? Ayaw paabutan. Ayaw paabutan nga makuan ko.